Sa iyong tingin pa lang ako ay natunaw na. Mga titig mo sa akin nakabighani na. Di ko ang driver gwapo. Ako na yung atin na guys. Sa inyong istorya niya. Gwapo ka. Sa gwapa ba? Anis Kristus sa uyab. Doon na bilit. Medyo layo-layo pa rin ako. Guys, katunga kami. Kita dito
kawasakan guys o dako kaadyo ning kawasakan guys kaso kuan laman kumana ni giani kani kana padong na dito layo ko ni sunod mo ato usbukid na mo para ipakita na mo ang view dito sa bukid daghang wingon guys na 5 na lamang kunoy buwang padong sa langit maabot na pero proud gihapon ko sa mong lugar kay dito jud ko na tao dito jud ko nagdako nya karon nya na ko ni guys, ingabot nami diri sa among paingnan na ako na ikaw pa ta nawahi ako na gawin na ikaw pa di may mangilog imo na natanan kanang ila kanang egg bounce ba so matanggal ag ligid ato videohan gida ka na nagnabalag na nagnalag hi uyab sugoy sana narinig yun nagyan na Nandiyan uyab suya mo wa mi na suya bahala ka si mo kinabuhi di ba na kasuyaan mao nakuyaho tangko na dire dali diri dong oh tidi mo tuot bong sana unsa gilihi day ngin bata ali ba yo ate mo lanag doy ate atig nang mana sila nahubugo baragya po na gyate guys ilit na guys Gahapon ra. Ah, ayo ba? naglupat si Yeri sang nanti sakit ka na to Sakit lupi ka sa to. kamu dun tadi usa pupunta din ang usa usa Sa kayo sa
COVID. Murag na. COVID at mga naong. Okay pa ta, day. Ano man? Yan ang lora ganina mo si Ate Jing dito. Ako? Ako lang ako. Pero ano dito? Ako yan. Saray, oy, saray. Ano sa itong saraya to? Pangawid si Aroy. Saglit na dali. Kaingon kong daw. Tuyo sa nalibang. Nanago mi sa mong kauban. Pasay ang balik ta sa ko. Nanago mi guys. Ang kauban to. Sa among nalibang. Nanago mi guys. Ang mga kauban. Mukula diri ka tawa. Guys, nanggawas mi kay. Nangita sila namo. Dito din nakita ndoy. Woo! Ano yung view? Lagi nindot diri ah. Ah, oo, di ba? Dire naman ta sa linyahan og lukay. Ate na marigaw mo dyan. Guys. Hi, pod. Hi! Si Jiken siguro niya pinukuan practice. Dire lagi pa. Wa lagi skinit. Katod ba dai skinit diri nga man? Ang lubog jud mi dito. Atanaw gang porma or hugawa. Natawa aja na oy, promise. Pigdutang view diri ah, guys. Init ka adyo tanawa. Sa Lunang River. Na. Kalabaw. Hey guys, ninduta jud ka adyo. May mga tao. Mag-view guys, nindut. Hangin pa. Nang gipakita, nang gipaila-ila. Tiga diri ug magsabay. Hello. Hi. Ngan. I'm Ninyag Moreno and this is our river, Lunang River. Guys, oh, nindot ag view. Sa tagi. Ina na diha tagi. Patay, basa ta ani. Lato inagkuan mo tanaw ta. Hi. This is a carbo. Guys. Namurag na ni niya. Nindot gajug view. Hi guys, padung bisa asa to ta? Nga man na mo. Sa?
Salog. Sa salog at ang salog. Amo mong ipakita sa nindot kuno ang bot nindot ba. Hello. Guys, di ang mga kauban. Ikaw ba? Oh. Wala nali ka to. Kadang ka. Siyempre, kadang ko gamay. Hello. Nabiling sinilas. Nabili sinilas guys. Diya, mong gaban. Patawa. Tawa na po gamay. Na. Bilib, gising na. Importante, no? Linya o gininyo. Kapon na tayo sa grupo. Lagi mo? Wala ko na tayo. Ano ba? Going pa. Pwede ah. Yun lang. Doon lang mo sa club. Isa, mabuti yung kastorya ron. Hawak, oy! Ilan? Wala, nilabay pa din ganun. Hawak pa? Wah. Hindi na mag-ikaw ka rin. Kaya naman ito. Wala na mag-ilagay. Hoy! Hello! Lagi nga na kalaagan. Wala na yung motor cross guys. Nanaw ni. Adto ta tulin. At tayo niya. Abot na din niya. Open na po to.
Hala, das bagay. Hi guys, ay motor ko sila yun. Paray na ron. Teman, nanawag ka? Muna ni, ningihot. Diyan namin guys. Kaingon kong gawag. Tuyo sa nalibang. Nanago mi sa mong kauban. Pasay ang balik na sa ko. Nanago mi guys. Ang kauban to. Ito ang mga nalibang. Nanago mi guys ang mga kauban. Mo ko lang diri ka tawa. Guys, nanggawas mi kay. Nangita sila namo. Dito din nakita ndoy. Woo! Lagi nindot diri ah. Oo, di ba? Dire naman ta sa linyahan og lokay. Guys. Hi, pod. Hi. Si Chicken siguro niya pinukuan practice. Dire lagi pa. Wa lagi skinit. Kato ba dai skinit diri nga man? Ang lubog jud mi dito. Atanaw gang porma or hugawa. Tawa aja na oy promise. Pigdutang view diri guys. Init ka adyo tanawa. Sa Lunang River. Na. Kalabaw. Hey guys, ninduta jud ka adyo. May mga tao. Ang view guys, nindut. Hangin pa. Nang gipakita, nang gipaila-ila. Hi guys, wadong bisa. Asa ka? Asa to ta? Nga man na mo. Sa? Salo. Sa salog at salog. Sige ka Amo mong ipakita sa nindot ko no ambot ug nindot ba. Hello. Guys, di ang mga kauban. Ikaw ba? Oh. Wajib nali ka to. Kadang ka. Siyempre, kadang mo gamay. Hello. Tulong siya. Nabiling sinilas. Nabiling nagsinilas guys. Diya, mong gaban. Patawa. Tawa na po gamay.
na. Bilib, jeepney niya. Importante, no? Linya o gininyo. Kapon na tayo ko sa grupo. Lagi mo? Wala ka pa tayo. Ano lang? Going ka? Pwede ah. Yun lang. Ito nang masaklap. Isa, mabutin ka istorya ron. Hawak, oy! Ilan? Wala, nilabay ka din dyan. Hawak ba? Hindi na mag-ikaw ka rin. Kaya naman ito. Ilan na mag-ilabay. Hoy! Hello! Lagi nga nakalaagan. Wala na yung motor cross guys. Nanaw mo. Adto ta, tulin. At tayo niya. Abot na din niya. Open na po ito pas. Hala, nas lagi. Guys, ay motor cross yun. Paray na ron. Teman, nanawag ka? Wala ni, nangihop. Diyan namin guys. Yumi. Ay, mag-video.